Pagpaygayon sa COMELEC registration sa lungsod sa Pualas, Lanao del Sur, gikalipay sa COMELEC Lanao del Sur tungod hapsay kini taliwala sa kainit sa bangi sa politika sa milabay nga eleksyon. Padayon gyapon ang pagdagsa sa mga buot magparehistro sa umaabot nga barangay and SK elections nga gitagana sa COMELEC. Sa lungsod sa Pualas, Lanao del Sur, gipaygayon ang voter registration sa usa ka pribadong luna sa barangay Danugan. Hinuon ipasabot sa COMELEC officer nga dinhi una ang voter registration tungod wala pa sila nakabalhin sa ilang bagong opisina nga nahimutang sa bagong munisipyo sa lungsod. Pagpasabot ni Attorney Reynold Macarambon, ang Provincial Election Supervisor sa Lanao del Sur, nga ang mga nakaparehistro karon dili una tugutan nga makasalmot sa umaabot nga VARM parliamentary elections. Hinihintay lang po namin yung approval ng request ng relocation ng office ni COMELEC dito. Kasi since nakabigay kami ng letter sa sa chairman kay Chairman Garcia, so yun na lang daw yung hinihintay namin na ma-approve. Itong registration natin is hindi po sa kasalukuyang registration, hindi po natin magagamit dito sa election na ito sa BARM, kundi sa next BSEA. Parehistro po tayo yung mag-i-18 po at saka mag-15 for Disangguniang Kabataan. Wala pong transfer of registration for the information of everybody, kundi new lang po ang i-accommodate ng ating mga election.